Mga solo parents sa syudad sa Mandawi ng hangyo nga kahatagan usab sila og tinuig nga ayudang pinansyal gikan sa City Hall. Kini ang report ni Nico Sereno. Gihimo sa miaging adlaw ang distribution sa mga pahalipay nga pagkaon alang sa mga solo parents sa Mandawi City. Nakig-alayo ng ilang federation sa lain-lain nga grupo sama nining sa usa ka simbahan alang sa donasyon sa ilang mga miyembro. Mapasalamaton sila sa mga misanong aron matabangan ang ilang mga sakop. Usa sa giplano sa kahugpungan ang paghangyo sa City Hall sa financial assistance alang sa ilang mga miyembro. Panghinaot nila masusama sa senior citizen ug PWDs nga dunay dawatunon matag tuig. Ang lisod kayo ang mahimo kang parent, labi na kung solo pa jud ka. So challenging kay sa among part kay kung nakigagmay anak mo di kang katrabaho. Si Dorothy usa ka single mother nga sakop sa Pundok. May tulo siya ka anak, 7, 5 ug 3 years old ug nang hinaot nga kaaprubahan ang plano. Matod pa, dako kaayo kinig ikatabang kanila. Sir, kinahanglan dyan na mga solo parents, sir. Kay lisod kayo, sir. Wala may mga pari, sir. Kami radyo yung nagkanangkuan sa among mga anak. Ug ako ang mamasad. Kami radyo yung duha. Sa ilang bahin tan-awon pa sa City Hall ang maong plano. Pasabot ni Vice Mayor Glenn Bersede na kasabot siya sa hangyo sa mga single parents ug ila kining estudyuhan. Hangyo ko na itong mayor. Aron na ila po. Kay maluoy biyata. Solo parents ko na, ha? Mga bata na, estudyante, di ba? Hopefully, Sa Mandawi City, dunay 859 karehistrado nga single parents. Mga 90% niini mga single moms ug may 10% nga mga single nga amahan. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.